Sir. Buntag, sir. Sir, may buntag. May buntag, sir. Pwede may mangutana? Unsa may ato ninyo bay? Pwede ba may mangutana, sir? Wala pa man gyud linang agis balay bay kay mama bago pa man tong gatak ang wa pa gyud kaluto. Wa pa gyud koy pamahaw diri bay. Mangutana, sir ba? Mangutana. Ah, mangutan. Amo ang utanon dito, gipangayo naman gapon na hurot nya. Murag wa na gito nabilin sir. Naami diri sir, kay mag-contact tracing me. Kay katong silingan ninyo diri nga si Auring namatay na positive to. Among iring. Ang among iring good bay. Nahurot naman gunamog hatag kay purting daghana nya kanang maglungag mi og usa ka kaldero. Asa ako hapit di ko kakaon. Ako di hatag na mangayo man na mo. Sorry gyud kayo bay kay ang among iring wala na Dili, sir. hatag na Dili, namo. sir. Katus Auring, sir, namatay. Dayong positive kuno to sa COVID. Maong naami diri, sir. Kay ikaw magugkuno, mo'y istorya ato usa to namatay, sir. Maong i-contact trace pug ka. Racing. Na dito man ang garising sa unahan tuwas babaw anang naibunto dia. Naa katong motor nga mag-ambat-ambat. Na dito sila daghan man to. Sir, di may grazing, sir. Kay ako mismo, sir, di gyud ko kamalong mo motor. Naami diri kay mag-contact tracing me kung kinsa tong mga nakaila, sir ba? Kung kinsa tong iyang mga nakaistorya, sir, amo i-contact trace, sir. Crossing. Ano unahan bay? Naanay kasada dia padulong dito na crossing dia bay. Pwede na mo dito. Kuya, usa man po ninyong suod nga init man kayo ron. Ngano nagsuod ako ng unahan ni usa man. Uy, ipang tugnaw mo. Sir, wa may gitugnaw, sir. Ang amua, sir, nisunod na mis protocol, sir. Kay kung naay mag-positive, sir, amo ginaadtoon og i-contact trace. Protocol na, sir. Protocol sir ba? Protocol. Ay, kamora pa ginawa ay mo dakol na ako murag. Wala mi ni hari diri sir. Manukol, sir. Wala mi nangitag Wa din mi away. nangitag-away, sir. Basi ganahan mo. Sir, wa din mi nangitag-away, sir. Wa din mi nangitag-away. Unsay wa koy angay. Kamay kay istorya wa angay tanawan ang inyong mga naong. Angayan mo pa yung naong. Ga-helmet mo mura mo taga-asa. Nga bukid man ni nga tuwang yaran. Ayaw mo pasagan. Wa koy angay. Kaangayan ako. Pakabungula ning tawa. Ikaw na istorya na, sir. Ikaw madigoy si Tilak sir. Unsay tila? Manila mo na ako kanang inyong mga dagway. Nabayot na mo. Pangita mo dito og angay inyong tilaan. Ayaw ko kay dili ko patila na inyong mga dagway. Oy. Kami, sir, wa gid may problema ana imong kagwapo, sir. Ang amuha ra gid diri kay kato si Auring. Namatay to siya tungod sa COVID-19. Nya basin pug nagpositive pud uray kaning COVID-19, sir ba? Maong naami ron. Corn beef. Naami corn beef dia. Apan dili man po na tag 19. Tag 22 naman na sir kay mahal naman kaayo ni uminto man presyo sa to ang kuan ron produkto. Mo si sir bahala na kadira mo uli na gid uroy ko. Paitan ning bungol oy. Unsay hangol? Kabalo mo kagalungag pas mamo pa kaluto. Pagano mo makaluto na nun? Unsa man ganahan mo? Unsa inyong sudan ganahan? Bungula ning tong ka istorya. May pay mo uli ta. Kapila mata mo ina nga dili ko hangol gaman ma nakaluto nakadya sa manido ha. Sige kimo. Pwede ko hangol. Bisag bungol gyud ko. Ay, sa hangol bungol. Lagi ka. Paitan ning contact tracer ta. Lagson naman tagbungol. Mau lagi. Resign ako. Pauli ta.